Alright, sa mga kaidol, mag-utan ta mga kaidol, mag-utan. Para pag-utan. Sana all. Okay. Utanon ko mga kaidol kay Kamunggay, Unsa to? Bisul. Tubig. Dayon pasigaw ng butin. Butang ang kaldero. Nga mo bukal. Og karon atong abrihan. Nope. Ang init na atong ibutang ang bisol. Sana all. Uyog. Hintayin lamang na kumulo at malata ang bisol. O karon guys, murag lata na siya. Paano masabi? Okay, lata na. Atong ilunod ang kalamunggay. Siyempre na yun na siya ay lemongrass. Lemongrass with malunggay. Ilunod na to. Yun. Grabe. Kadaghan sa kamunggay. Isura magluto, mag-vlog-vlog kapuya ay. Ngartalan ta guys, gamay guys. Okay mga ka-idol, so timplahan na to. Magic. Kumukulo na ang atong utan nga kamunggay. Sana all. Dugay pa na. Sarap. Laut kay siya kay akong gidugmok ang kuan, ang bisol. Nope. Ano siya ato ang para panihapon. Ito na guys, ang atong utan with isda.